Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan paglakaw diha sa kahayag. Ug ang atong text kong mga makita sa Salmo kapitulo 43 bersikulo 3 nga nag-ingon O ipadanag ang imong kahayag ug ang imong kamatuoran. Pamandua sila kanako. Ipahatod nila ako ngadto sa imong bungtod nga balaan ug ngadto sa imong mga tabernakulo. Niining panahon sa walay kasiguruhan angay kita nga mainampingon gayud nga dili nato masalikway ang mga danag sa kahayag nga gipadala sa langit uban sa kaluoy alang kanato. Tungod kay pinaagi niini makahimo kita sa pagsabot sa mga pamaagi sa kaaway. Atong kinahanglan ang kahayag gikan sa langit sa matagtak na aron kita makahimo sa pag-ila tali sa balaan o sa common sa walay katapusan o sa temporaryo kung pasagdan nga kitara. Makahimo gayud kita og mga kasaypanan sa mataglakang. Magasunod kita sa kalibutan, atong isalikway ang pagpugong sa kaugalingon. O dili nato makita ang kamahinungdanon sa pagkamabinantayon o sa pag-ampo o kita mahimong bihag ni Satanas. Diha sa iyang kabubuton, ang ubang anaa niini nga kahimtang karon. Tungod kay ilang gibalibaran kakahayag nga gipadala sa Dios nganha kanila. Wala sila kahibalo sa ilang giatubang. Ang tanan kinsa mga ngalan sa katapusan makaplagan nga nahisulat didto sa libro sa kinabuhi sa karnero. Maisugon nga mag-aaway sa mga gubat sa Ginoo. Matinud anon sila nga magabuhat aron sa pagsabot ug sa pagsalikway sa mga tentasyon ug sa matagdaotan nga butang. Ilang bation nga ang mata sa Dios nagatan-aw kanila ug ang pinaka-ekstrikto nga pagka-maunong gikinahanglan. Ingon nga matinumanon nga mga magbalantay. Ilang bantayan ang agianan aron nga dili kini masudlan aron ang nga si Satanas dili makahimo sa pag-agi sa ilang tungod. Ingon nga natagtakuban nga manulunda sa kahayag aron sa paghimo sa iyang bulahaton sa kamatayon diha sa ilang taliwala. Ang nagsulob og puti nga biste kinsa nagpalibot sa trono sa Dios. Dili grupo sa mga tawo nga naghigugma kana sa mga kalipayan apan kadtong labaw sa tanan. Nahigugma sa Dios ug dili sila ang mipili pagkuyog sulog sa imbis nga mobarog sa mga balod sa pagsubak. Ang tanan kinsa nagpabiling putli ug wala nahugawan gikan sa espiritu ug sa impluwensya nga nagpatibabaw niini panahona. Makahiga agom ug kusog nga panagbangi, makalingkawas sila sa dako nga pagsulay. Sila magahugas sa ilang mga biste sa kaniaya ug himuon kini puti diha sa dugo sa karnero. Sila mag-aawit sa alawiton sa kadaugan dito sa harian sa himaya. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan Diyos sa kalangitan, tag-iya sa langit sa yuta. Ginoo, kami nagkaduo kanimo Ginoo ug kami nag-surrender among tanan kinabuhi kanimo. Ginoo, tabangi kami sa mga challenges nga among magyan sa among kinabuhi. Nga malampasan namo ug madaog kami kauban kanimo. Sa mga pagsulay nga among magyan, tabangi kami Ginoo nga madaog kami kauban kanimo. Kung wala ikaw, wala mi mahimo, dili mapildi. Kung ang yawa malipay na uban Ginoo, tabangi kami nga
ang balag espiritu nga mudawat sa mong kasing-kasing. Ikaw magadul ka na mo ug kami na-surrender kanimo Ginoo. Paisalwa ka sa imong sala, sa mga sala sa pangalan ni Hesus sa bugtong manlubas. Amen.